Hello mga papang dinha no. Maayong buntag sa tanan. Ana ko rin diri sa Boulevard galingkod-lingkod, gahanggab o presko nga hangin para makikistorya na pod sa inyo ano mga papang dinha. Kini ako ang video o vlog karong buntaga alang kini sa mga 18 pataas ka edad no. Kay kini nagahiskot sa akong mga experience sa akong kinabuhi kaniadto no nga nang labay na kabayan og droga. So manginaot ko nga maminaw sad mo ilabi na katong mga suffering addicts, katong mga nagsakripisyo nga mga addict no nga ganahan nagantos pa nga mga addict nga ganahan magbag-o sa ilang kinabuhi. Kabalo mo mga papang ang kinimanggong mga butanga dili gyud siya tiaw-tiaw no, delikado kini nga mga butang. Maunang ako po di paambit sa inyo giunsa na ko pag-survive kay kini kung anaa ka na hilambigit ni ining droga, usa kini ka problema, kadako nga problema sa imong pamilya, sa imong kaugalingon ug sa komunidad. Ganahan po ko i-share nga ninyo nga para makaalingkawas po mo sa bisyo. So ang akong i-share ninyo karong buntaga, iwasi ang mga butang nga maka-trigger sa inyo ano pagsuyop og droga no. Kung sa man ang mga butang nato sa panimalay, ang uban sa panimalay ra mosuyop, ang uban sa CR, ang uban sa barkada. So tuwa didto ang mga butangan, fuel, naay lighter, naapoy kandila, ug mga uban pa nga galamiton no, mga katong mga galamiton para sa suyop. So naapoy mga gigamaan na, giinbinto ana para tong mga tutor nga giinbinto po no. So muna siya yung mga triggering mechanism sa usa ka addict, active nga addict no. Pag makakita na siya na matrigger dayon siya una-una nga lami isuyop, matrigger dayon sa iya nga una-una nga matay kinahanglan mato ko sa umigo kay mapalit ko og droga. Ang usab pud ka dako kay nga factor no nga triggering mechanism sa usa ka addict nga musuyop mao ang kwarta. So ang kwarta dako kay ni siya impact sa kinabuhi sa usa ka addict ang kwarta. Kay ngano pagdaghan kag kwarta na kay kwarta makapalit man ka og drugs. So ana no kung atong tan-awon o mismo sa akong kinabuhi no, ako na siyang gilantaw sa akong kinabuhi nga mao dayon siya ang mga factors no nga maka-trigger na ako sa paggamit og droga. So ako nang nasayran, ako nang na-realize nga mauni siya. So unsa man ang atong buhaton? Kaya nakabalo naman tanga muna siya triggering mechanism sa usa ka addict nga mogamit. So muni ang ako ang ika-advise no mga papang, kung ganahan mo magmag-o dili kay kung ganahan mo magbag-o jud ta sa ato ang kinabuhi. So muni ang akong ika-advise, kinahanglan ato to siyang iwasan, ato to siyang mulaylo ta atong mga butanga. Ug katong mga butanga gina-mention ako, fuel, lighter, ug uman pa no, ato tong ipanglabay, ato to siyang ipanglabay. Kinahanglan wala to siya sa atong palibot, wala to siya sa atong palibot no. Kung gagamit pa ka unya daghan kag kwarta, tuguti ang imuhang kaugalingon, tagaig space ang imong kaugalingon nga ang kwarta imo sa i-intrigar sa imong mama o sa imong partner nga dili ka matintal para sa paggamit og droga. Imo sang uting kayon, imo sang susihon ang imong kaugalingon no. Susihon sa nimo pag-ayo, imo sang kinahanglan imo sang hibal-on pag-ayo ang imong kaugalingon unsay ang imong mga weakness no nga nganong makagamit ka anang mga butanga. Kay kung imo na siya mabalan, imo na siya matikda no,
sayo na lang sa imuha ang pag move on, no? Pag move on, sayo na lang kaayo ang pag move on. Nga kay kabalo naman ka, so kabalo na ka mualing kawas anang mga butanga. Katong akong ganyan na pang mention, ilabi na ka ng mga barkada, no, nga aktibo pataon sa droga, palayuan ng mga barkada. Ayaw katingala nga nung ayaw ingon nga malain na sila nako, ayaw jud na bahalag malain sila o unsa ilang ikaistorya. Ang importante ni aling kawas ni Lailo kasaylahan, no? Soon they will realize that your life nagka-change na, no? Nagka-change na ang imong life sa imong kinabuhi. So nagkahinay-hinay na kag-usog. They will realize that and they will see that sa imong in your everyday living. Pag makabantay na sila ana, mayngon na sila, grabe, determinado na gud siya nga muusog sa sayang kinabuhi. So that will be the time nga it is a concrete example. Yourself is a concrete example to them nga dili jud ay maayo ng mga butangan, no? Makadaot jud ay na siya. So mao na siyang ato ang timan nga dili ta mupadani sa ato ang mga barkada nga naalang sa palibot, kung dili sila ato ang i-convince nga to do good o magbago na, no? Para dili na mo kulanap ning addiction sa droga nga daghan pa kayo ang magbiktima. So kini siya, no, kinahanglan gyud ni nato magtinabanganay ta ani nga naatay nga mubag-o na ta, especially mga suffering addicts na. So magbag-o na ta sa ato ang kinabuhi. Kay kabalo mo mga papang, wala ra ninyo na realize nga ang atong ginikanan ng inyong mama, ng inyong papa sa hilom gahilak na sila, no, sa kaguol sa ato ang tagsa-tagsa kinabuhi nganong nasulod ta ang mga bisyo, no? So tagaan po nato sila hustisya, tagaan nato justice nga gipadakop ta nila para sa maayo, pero ang nahitabo nasugamak ta ang mga bisyo nga dili mao, no? Atong gipatuyangan ang atong kaugalingon sa mga butang nga makadaot kanato. Madaot ato ang kaugalingon, madaot ato mga pangandoy sa kinabuhi, madaot ato ang future. So no, ako din sa inyo atubangan mga papang para makikistorya po sa inyo nga mas lami ra gyud ang kinabuhi sa kabaguhan, o lami ra gyud ang kinabuhi nga magbago, no? Kay para ang atong ikahatag o ikadait sa atong pamilya kalinaw, kahiusahan, kalipay, tinuod nga kalipay, o walay samok sa pagpuyo. So mao na, no, kini ang akong vlog, maoy lakaw kini para sa kabaguhan alang sa kaayuhan sa tanan. So manginaot ko mga papa nga inyo pud natuhog ang ako ang mensahe karong buntaga. So daghang salamat sa pagpaminaw, ug ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel Psalms Transformation. Kay para updated mo sa akong channel, sige dayon kini usab maka-guide usab kini sa inyong kabaguhan kung musunod mo sa ako ang vlog, no? Kay kini ang akong vlog lakaw para sa kabaguhan alang sa tanan. Daghang salamat mga papang. God bless us all. Bye bye for now.